Hello guys, mayong gabi ka natong tanan. Kumusta? Ang ato karong pagkabutang hinaot ka ni ako ta karon kanunay sa mayong panglawas o malipayon kita uban sa itong mga mahal sa kinabuhi. So karon mga guys, aniya na sa bako aron ako kamong pagadalitan sa lain na muna nga topic sa atong vlog karong gabi na bahin sa akong mga garay sa mga kaagi ni Oldarica Barbas. Atong pamation mga guys kaning kaagi karon no sa akong mga tigahapon. Ang kinabuhi sa akong kaminyoon no kini ang topic sa atong vlog karon. Mga guys, ang kinabuhi sa akong kaminyoon sa unang mga adlaw, ako malipayon. Usahay bisag wala kami gikaon para sa ako, okay ang gihapon. Mga guys, niabot ang mga panahon sa akong mga kawanon. Sa mga silingan, ang mga silingan akong buulon o tabangan ako hinadayon. Ang kalaay sa akong dughan. Mga guys, daw dili kung napapakinggan. Tungod sa ako karong kahintang na sa akong balang ako iyang pasagdan. Mga guys, ang akong kaminyoon sa pagkakaroon, ako kung akong bana daw kami naman nagsuot. Kami karong duha nagkapipon. Wala na lamig ang akong pagabagpipon. Ang kalipay nga akong panganduyon, mga guys, mga kag-ul, ipulihan ang ang matamis niyang mga pulong kaniya tamanda ako karon sa pagtunan. Nangita ako, mga guys, uban sa uban. Aron sa bilig ako mahatagan. Daw walay lami, nakanako ang kanan. Sama na naman ako, parang iyaw. Diba? So, hinaot mga igsuon nga makuhaan kini o pagtulunan sa mga bana karon nga daw wala na'y pagtagad o mga mag-iayon na wala na'y pagtagad sa usap-usap. Kinahanglan mga guys nga atong matagan o importansya ang atong matag partner para ang atong partner mao ka na ang atong kalipay aning kalibutan kay kung wala kitay commitment or murag kanang lambing-lambing sa usap-usap murag tag-isuon no ipakita sa ang atong kainit isip bana or asawa sa atong usap-usap para sweet no kay kung dili ta magpakita sa atong sweet sa usap-usap murag lang tabang sa kuan pa kape walay sukar no so dinhi na lang ko taman og daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi. Bye bye.